Dara ay. Ay nag-jogging eh. Ato ning komedyahan bi. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ato ning kabuangan si Dodong. Dong! Dong! Target locked. Pwede mo ingon? Maingon ka dito? Balik ko ya. Ari ka mosakay kay balik-balik man ko tuyok ba? Oh. Basi ganahan ka mosakay ba kay balik-balik man ko. Ara jogging ka, pahangin mo. Unsay kuan nimo? Unsay kanang outlet athlete imo gikuan? Outlet athlete. Athlete oy, athlete imo gi. Pahangin di basket. Ah, basket pahangin sakto gini mo gid pahangin ba no? Para nay hangin ba no? Balik-balik ra pud lagi ko nangita ko mosakay ba. Sige, sige. Oo ka na. Gerald Vlogs. Oh. Sige ano mo? Rubel. Robel? Oh, sige. Kay ikaw na tika. I mention ra tika. Wala. Oh, sige sige, amping amping ha. Amping. Sige, padayon. Di siya masakay. Tuyok tuyok pud. Ari ta sunahan. Mas na pa nagdagandagan. Boss. Boss, pwede mong na, boss? Pwede mong na? Target locked. Padong ka dito, boss? Ha? Padulong ka dito? Di ka masakay, tuyok ko. Bato ko dito, padong. Sige, tamping, boss. Pasakyon naman. Boss, pwede mong tana? Pwede ko mong tana? Target locked. Asa ka pa ingon padong ka dito? Oo. Di ka masakay kay padong nagtikto, mutuyok man ko dito ko, mutuyok ko dito ba nya padong ko dito, basi ganahan ka masakay ba? Ha? Hindi na ko yan, nag-jogging. Ah, nag-jogging di ka masakay. Ay, nako. Brad! Brad! Kumusta naman kay? Target locked. Kasi ka ba nimo? Kasi ka ba nimo? Ako na. Asa ka mag-jogging ka diri? Oo. Kuyugi sa gabi, alsa ba? Wa koy kakuan. Alsa sa bus ba? Paog ko ba walong dito. Tikuyok lang ta, balik balik. Ay, sige, sige. Ha? Ah. Okay ra nimo? Mag-jogging ka diri. Kundi mosakay na lang ka nako, di lang ka mag-jogging, magtiktuyok na lang ta padung nito balik balik ba. Ano, padong kumulit po. Ah, mag-jogging ka. Padung na ka uli. Oo. Wala ka kailan ako di? Tunduwa basket nimo ba? Kato sige ka kasyat dito sa luyo nimo ipaagi. Asa to. Asa inyo di ay? Ah, taga kuan ko, taga Snunggan. Sa tunggan. Oh, katong magduaan tag basket ba katong pirmi ka kasyat iga iksa nimo ato. Pero adto kaagi sa luyo sa board pina-exhibition man mo. Ah, oo. Ha? Kayo nang gawa. Lamdam ko. Tarong oy ka. Remote siguro ka ba? Ay, di okay ra. Ito nga nimo? Adam. Adam no. Oh, Kato lagi magsige kag kuan Adam ha ba no? Pabere. Ato na ko ha. Ay, sige, sige. Sige, amping amping ha. Ah, sige. Ay, Adam ha.